Ano dress bibili mo? Hmm. Antit niya? Oh, antit niya lang ga. Kaluoy. Hala tuod. Yaya antit? Ha? Mo ba? Nakaluoy niya lang ano? Pet? Basin mahadlok siya sa mamaw lang ga. Basin mahadlok siya sa mamaw. Ano man na? Ano sa din na? Hmm? Tit niya? Ano sa din tit lang ga? Hala kaluoy. Ha? Ano man? Ano man? Ano sa din eh? Antit niya? Ay, di alam ni mo. Kaan? Kisa naman siya lang ga. Luoy gulo na siya. Kaluoy no? Kisi pa siya. Kaluoy no, pit no? Ha? Mimi? Ano mo na? Mimi? Ka? Halang ice? Uy?